Hello, maayong adlaw datong tanan. Another day na sad ta dinhi sa Lebanon no. Karon igmata na ako. Kada mata na ako nituyokon ang balay. Kay para manghipos sa katag sa akong mga ultaw dinhi. Dayon yung taod-taod mga 7:30. Karon time check is 7:18. Next 7:30 magsugod na sad ko og bugno sa kamanghuran kay naa pa siya klase today. Today is his last day of school. Happy kay siya gahapon. Balita dayon siya nga last day na daw niya today. So ikaw man ako dinhi og tuyok sa balkon. Mabalik pa ko ngadto para mandara ko. So, mauni ang live na to, mga kadama. Lisod man, tungod layo ta sa tong pamilya. Pero, pirmi lang na to una-unaon. Kada buntag, mag-pray lang kita. Andamo na nato, pirmi to pagbalingon sa the worst case. Mag-andam na ta sa to ang silhig. Dayon, magkuha ta sa asan ako? Nako sa ko ang toilet. Magkuha ta sa to ang kambal ng buhay as kadama. Kada adlaw mauna tong trabaho. So, bawal ang kapoy-kapoy. So, tulo na dahil ko katuig din. Hapit na, doon na. Hapit naman dahil ko magkupat katuig. Dili lang mapalaan. Pero, kaya raman. Nakaya rin taon sa patok ng kwaon. Nalimot na ko. So, ikaw man ako nga to. Ito pa ta sa TV room. Na. Putang sa tikadya kailabay na kong basura. Nailabay ang mga basura. So, mauna na kada adlaw. Mata na ko sa buntag, mato sa balkon, at tunupod sa TV room. So, sa sunod na video, manghilas ako sa TV room ha. So, mayong adlaw na tong tanan. God bless us all.